tanan ng instrumento. Hello mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon na to na pong pag-reaksyonan ang usa na po na cover bali sa France rhythm nga Imagine sa kanta ni John Lennon bali. Ambot kung sa Beatles pa ba ni si John Lennon ani nga pagkakanta niya. Murag basta wala ko kahibaw, i-comment lang ninyo kung napabalis ni siya atong pagkanta o paghimo ani nga kanta bali. So datong tanawon pod ang ilang pagcover ani sa Imagine bali kay kani female version gini kay sigurado si Charman ni kanta. Atong tanawon kung unsa pod ang ilang mga ariglo o sa ilang instrument bali o sa ilang pag-arrange bali sa ilang music bali. Tanawon pod ato ang pagkakanta ni Char bali. Okay, kuyaw po ni Char pod basta mo kanta gid pod kay dili lang basta-basta ing kanta lamang. Naagad po pwede pang international mga natingog po ba kay maayo siyang diksyon bali ba sa iyang pagkanta, di ba? Sige. Sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video karon unya matingamo nga nung atong pagaputol-putulon ato nang gituyo kay kita ato nang putlon kay maghimo ta og reaction sa kada putol nato o mahatag tag opinion. Di na nato ipaabot nga sa katapusan kay base makalimtan ba nato ang atong mga reaction bali o opinion nga atong nakita sa diha dayon mo nang insigida dayon atong pagareakan kung unsa atong ikasulti sa video nga atong giputol. Okay? Sige. Pero wa naman tayo laing gilangayan diha. Pagsugod na ta. Okay, sugod na ta. Kita. Ganon. Only here on France Rhythm Channel. Sa pag-keyboard ni Char karon na isa kanutang akong gipangita nga murag wag usa ka tuldok sa tipa bali ba sa original kung atong itandi sa original, pero kani kay iya man kaugalingon pud nga ariglo bali o iya man ning kaugalingon nga version bali sa pag tugtog bali sa keyboard bali nindot sa ato sa padayon. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above is only sky. Imagine all the Nice kayo sa pagsulod na sa tanan ng instrumento. living for today. Sa pagkanta ni Char karon grabe ka control bali nga iyang pagkakanta. Hinuon lalaki may nagkanta ni kay si John Lennon lagi. So siya female version man nang murag ubos para sa iya ang pagkakanta. Pero okay hinuon kaayo kay murag kalma nga pagkakanta, di ba? Murag kalma kay nga pagkakanta ba. Imagine there's no country. Okay. It is hard to do. Hindot yung tingog sa gitara no. Nothing to kill or die. Pagpuni nga gitara ni Char bali o ni Chin. Fender. Religion too. Imagine Nice kayong all Fender. the people Musican Boys. living life in peace. You may say
Grabe ba nga pagka blending nila o pagka siksasikan boys lang daan. Grabe kanindot kay paminawon. So magkakuan ko sa kanta gihapon ni sa pagkanta gihapon ni Char, normal gid gihapon. Hangtod nga nagkuan ba wa pay syagit pala nga kanta. Sunod si Chin ug si Francis, grabe nga. Grabe nga. Haming balik, grabe kanindot kay paminawon. Oh. But I'm not the only one. I hope someday you'll join us in a world filled with this one. Imagine all Isa, grabe gid. Grabe gid. Wayayo. Wayayo gid mo. Mga idol. Oh, grabe. Nganong ila pa man giotro ang original nga tono bali. Ilaging gihatagan og ariglo. Ihatagan nila ariglo nga nindot na tong sa original. Mas gipanindot pagid nila. Di ba? Panindot pagid kay nila. Grabe ni mga tawhana. Kaingon tag okay na tong sa original kay nindot na paminawon, mas gipanindot pagid nila. Oh, di ba? Grabe nga pag-ariglo sa kuan gitara ni Char, ani Chin bali. Oo, grabe nga kuan, iya gihapon buhat-buhat gihapon na. Simple lang nga pagka si tawag ani, simple lang nga pagka kuan sa mga nuta bali, sa skill bali niya. Pero indot ka paminawon, naikalahian gid sa original gid. O di ba? So di ba, nakahati to sila ni Char bali, kay si Char may nagkuan sa keyboard. Una ikaw galingon to si Char nga ipang tuldok de sa mga tipa sa iyang keyboard bali. Nindot kayo, di ba? places. Okay. I wonder if you can. Only for greed or hunger. A brotherhood of men. Wapo kay paminawon. The people Aming ba? sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not. Magakuan maguta sa ila kung bahin magud sa cover gyud nga pagkakuan kay kini sa kadugayon nila og nag-cover bali sa mga kanta bali. Daghan na po ni sila na kuan nga na copyright sila nga ilag yung gisundog kay kung buto na hunahon kung sa original ilag lang yung sundugon makaya kaya nila kuha kaya ang sa original pero tungod lagi sa gi-upload nila nga di pod sila makopyright gihimuan nila kaugalingon nga version o gihimuan nila ariglo bali para way copyright o ilang ang kaugalingon abi ka mga master gini kaya sila. The only one. I hope someday you'll join us Okay. in a world with rivers wide. Okay kayo. Alright,
Thank you so much, guys. Hope you Thank you enjoy for our watching. song for today. God bless everyone. Thank you. Okay. Ato na pong nadungog ang usa ka cover bali sa France rhythm bali nga ang kanta nga Imagine kang John Lennon. Ini ilan ni cover nga makaingon ta ba nga kan simple lang maguning nga kanta nang kan ba kanang kalmado nga kanta ba sunod dili ingog pakuan depende na lamang sa pag-ariglo o sa mga version bali sa banda nga mo cover bali ani. Pero karon ilaging ipakita nga kaingon tag kung sa atong niagi nga cover bali nila kini nga kuan kini nga kuan nga ilang gi-cover nakakuan og grabing ariglo sa usa ka kanta karon ilagi hapon himuan og ariglo ang sa pagsugod sa keyboard ni Char o gihimuan na akong gipangita nga usa ka nota pero wala didto kay tungod kay gihimuan ni Char og kaugalingon ni nga ariglo bali ang sa iyang keyboard. Then sa didto pud kang kuan didto kang chin pud bali sa iyang pag-adlib makaingon ko nga grabe gusto maayo gid siya mao nang makahimo gid sila og original nga komposisyon o makahimo sila og mga melody bali nga ila gyud sa original nga compose nila dali ra sila makahimo kay tungod kay master na gid sila kasi mismo si Chin bahin sa adlib maayo na gid kayo sa mga guitar solo karon gihimuan niya ang iyang kaugalingon nga ariglo gihapon sa iyang pag-adlib kay kini dili gid ingog nasundog ngadto sa kapariha bali pero nindot gihapon paminawon o hati bali sila ni Char si Char pod grabe pong pamitik dito sa iyang mga tipa sa iyang keyboard grabe ka nindot kay paminawon sunod siya ang Francis siya ra gyud nagdag nga tog lead bali o siya may mo sa murag sa timing bali ba mutanaw siya sa iyang mga anak si Dodge nga to relax ra kuha na kayo ang iyang pagka-drums di ba grabe ka nindot kaya ni sila mo basta sila may cover sa inyo kasulti sa atong video karon i-comment niyo sa atong comment section o sa mga bago diha nga nakita sa atong video karon unya giganahan ka unya wa pa ka nakasubscribe subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni okay sige palihog na lang po paki-follow sa akong Facebook nga sa description na akong ibutang ang link. Kung gusto mo nga dito mo tanaw, i-click lang na ninyo. Sa payatong lang yan. Daghang salamat sa iyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.